TV. Ayan. Nami ari guys, baon sa ning dapita mga ligo migdagat kuno. Musakay mi adtong clothing daadto. Nagihakot namin Sakay na mo. Narag amo ang sakyan nga boat. Padong daadto sa floating. Daadto to Ayan. Sarap. Ay, una, lakaw na mo. Una kay Saan man ako pag video? una gani mo pero makas ako. Una gani mo kay erong makas Lakaw unahan ang mga bata. Nuang manila. Naman din po yung speaker na. Uy, ni man di ay si Mr. Kuan. Unsa murag kuan ta karon? Murag ngit-ngit ta karon kay. Ray-Ban ko. Kaya rin ko diwata nang. Murag ngit-ngit ta karon kay. Kuan. Kanang na landong ning dapita dire. Ayan. Nya mo sakay na ta karon guys. Sa Kay vlog. Baroto. Oh, iko angko. Balikan na. Balikan na mo. Dali na lang. Nagluwat ra kog nay mo sakay. Sibog ma kay unsag mahugmo. Alright guys. Mama, sibog gadto. Nandito na kami. Ni ay sa kuan sibog. Hoy kayo. Asam Kayo. balikan ra mo? Madadig balikan. Kayo. Ano? Bakit kayo Sibog dyan? ma. Bakit nga kayo? Aray ko. Wala. Bibi. Ay, nako. Nabutan kayo ng... Ay, very nice experience today. Murag daghan man. Balhin ni Ripikas. Murag daghan na. Asa ko mulhin? Balhine. Katimae. Oy, na okay na. Busy. Huwag mag-alala. Lingkod. Okay Matisik. Ayaw dikit. Ha? Murag mo dia. Ari yo pagbukat niya. Bye-bye! Kay di mo update, iiwanan kayo. Balhin na ri. Pagbukat na yan. Balance. Kanang imong baba, Marlo, imo nang giprindas Jawa, ha? Utruhan ang imong baba niya, doy. Balhin ni sa pagbukat mo tayo. May. Oh, Day. Ondoy. Ondoy. Ay, ikonik. Imuhan ang dama? Imuhan da? O, lagi na. Namatay ka surgeon da to. Wala po ka kapital na boss. Kawawa kayo dyan. Dito na kami hanggang saan? Hanggang kailan? The Bluetooth device is connected successfully. Ayaw rin nga sounds. Kanang kinaraan. CPR ko. Okay. Kung maiba, balik ko lang. Nya po isang. Boss, kung dating... Tuway nanguhag butong nasakpan. Murag bugat si Bito tadiin eh. Di okay ra kuno na. Kamay ayo bakal. Ano ba? Kunin dai. Ay, buting mga Mari. Ason mo ni birthday. Doon man tayo. Buting mga Mari. Islita na lang. Para ka ni Stamplin. Ano dalisay ko din? Nagawas ito ay mga cheat ba? Gawas sa mga gadget. Narabay na bilin. Di ka ratang. Karidara. May gadget na ba? Atong iwaga nagatong padungan. Namida ng mga Malapit cottage. na tayo.
City of At ito'y Tagbilaran. malapit na talaga. Kung saan? Asa man ta dapit? Pila man po kuno ilang bayad inini ang Pila man kuno po ilang bayad ining largahan 10,000 pesos. Boss! Wajay makapamakals. Ag nasakay ras bangka mo'y makapamakals. Managa. Turista ta. Panaga mo, nagdamog taga. Oo, kadami taga. Makakuha lagi tagdag ko lagi. Boss! Boss! Balik tayo. Kami po si Rami. Nara ka itong badungan. Ayo, i-picture na. Dan si Juning di kamao mo langoy, ano ba? Mae, kamao ka mo langoy? Dili. Ah, dili. Hala, day dagang life jacket. Nay dagang life jacket. Daghan man pong rice cooker. Singa na na. Daghan man pong rice cooker. Dagang rice cooker. Tanawa na to kung sang murasan tao. Ay, salamat. Daog. Sa na ilisanan? Hani maderon, taob naman siguro. Mao na ato ang giabdan. Na ama di PCR di ini. Island eh. Abdi. Sa among gipiknikan. Kamot ati mae. Kamot koy mga kamot mga Ang kamot, ayaw hawin. kamot ha, ang kamot. Inay lang ha. Ayaw no. Aron madalisay. Kana sige. Matug ba ni magkalisod-lisod, malaman po tani nga atong helmet. Yate. Dawa ta sa dong. Oh, dawat. Di apa? Di wala na mo. Ay! Diyos ko. Si Mami. Hawiti. Hawiti. Arime. Naapoy sugbaanan. Naapoy sugbaanan. Hoy, hala. Mahubog, mampunta di ini. Oy, agoy. Uy, Diyos ko, agoy. Di masilbi ni ini. Dagatun taane. Uy, Diyos ko. Boss. Disay ano gagandang tani. Kasadaon tani. Lisod po doon. Kasadaon. Ayan, welcome to Kanang Bao Floating Restaurant. Oh, floating restaurant. Floating cottage. Di apod sila'y CR. Daan palagi ko na sila'y CR. Anja, wa tay video kihan, sayang. Tagway tay ko ana. Wa tay. Mobalik pa ni sila ngadto. Isa rin sinila sa bayaran. Kinsa rin sinilas nga gibigaan. Arpule di pa na. Naragyan. Balayam. Gidara mi ani guys, di niya po ami gasto ani. Ayaw mo kapalak. Ayaw mo kaguol. Wa may circle ana nga. Hala! Circle nga. Katong nga na ba? Ta. Daw niya na. Ah, sige. Amo sa kaos atong kuan. Yam. Bawal sa tong iba dyan. Napaka-fresh. Oy, nganong ga? Sa nganong ga? Nganong ga? Ilis na kadaan. Kaya rong makaligo na ka. Ay, magbaraka pa mo.
Boracay? Me, tanawa sa me. Wow. Uy, me. Ah, managat ta. Tanawa sa rin kay kanang kuan. Eh. Dali, bi, tanawin ko mo panahat. Kita ko mo. Kiss, mami, bi. Kiss, mami. Kiss, mami. Pangan ba? No. Dali, gugos. Ato. Pero Ah. Birthday boy. Hani bakang. Ikaw mo isuot. Saan man ang pagsuota? Ligo ka dagat, be. Doy? Bibi undoy? Mag-brothers my Pagbra, uray mo. Bahala mo magbra mo. Pagbra mo. Ging, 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 ging. Patay way ila sinting na dilakit. Happy second birthday, Bobby Rocky. Taon. May daghang to pa og 50 doy. wala na mo bra. Ano, bibi? Istorya sa bibi na. Istorya sa ang bibi na, ah. Na, bibi, oh. Video, bibi, video. King, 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 king. Dili magpalayo. Ay. City DRRM Office. Water Safety Guide. Dili magpalayo og langoy sa cottage. Ilabay ang basura sa saktong labayanan. Dapat na ay kuyog kung mulangoy. Dili maginusara. Hoy! Mae! May! Diara o! Dili magpalayo og langoy sa cottage. Dili. Dapat na ay kuyog kung mulangoy og dili maginusara. Dili maglangas o magtukmod. Dili mangihi o malibang sa dagat. Oh, mayroon po. Aktibo na bantayan ang mga bata samtang naa sa laod. Magpabili na makabot ra ang mga bata kung sila maligo o likayan distraction. Gamiton ang restroom o CR. Mag-amping. Awana na diay mong mga bata. Dili maguna-una lagi ba eh. Di ay hara mamaligo og nanay dako maglangoy-langoy ana sa diha mo ha. Di sa mo mo. Di mo ma? 65. Nadis pa pa. Ayaw pagdaan. 77 na. Loy. Namay ni Wa siya naglangas. Tuwa na may naligo di ay. Ha? Kanang mga bata din ha sa mo ana kay wa pay dagko nga naligo. Nga. Da. Guniti sa doy.
Kuniti sa ajaw iluhag ha. Ajaw sa lipdi kamera dari ra dapit ana. Ay matindag ko. Ay mukausa ko. Naman yung mga gamit din yan. Ayan, tingnan. Lang rin ating pag-silupan. Lulo lang na. Are doy. 45 pa. Parihami 45. Silungan. Tay. Silungan.